Mas sugdan na ang konstruksyon sa pabalay nga saad sa gobyerno alang sa mga pamilyang apektado sa Masara Landslide sa Mako, Davao de Oro. Kaya nitong Biyernes, Hunyo 14 ning tuiga, gipahigayon sa provincial government ang groundbreaking ceremony alang sa Mako Bagong Bahay, Bagong Buhay Permanent Resettlement Program sa Barangay Kalabkab, Mako. Mismong sila Governor Dorothy Gonzaga, Congressman Ruel Gonzaga ug Mayor Arthur Carlos Voltaire Rimando ang nanguna sa seremonya. Sumala sa Municipal Social Welfare and Development 3.6 hectares ang relocation area nga sponsored sa Apex Mining Incorporated kung asa kapin cientos ka mga housing unit ang kayang matukod. Ang relocation area gipailawom na sa assessment sa Mines and Geosciences Bureau. Girekomenda sa MGB nga luwas ang lugar alang sa resettlement housing. Gawa sa mga opisyal sa gobyerno, may tambong sab sa groundbreaking ceremony ang Regional Manager sa National Housing Authority kon NHA 11, Engineer Clemente Dayot, mga personahe sa Apex Mining Incorporated, uniformed personnel ug mga stakeholder. Kahinumduman nga nitong Mayo 24 nagpahigayon og stakeholders forum sa usa ka hotel sa Tagum City kung asa naisgutan ang pagtrabaho alang sa resettlement program. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.